shit! Yate ka, gisulod ba nako pati ulo? Wala kay kwarta? Wala kay kwarta ha? Taysa, paabuta ko diha. Ang kargada, asa? Kargada ra. Isa na gud be? Udagan pa oh. Kamingaw ba dari? Wa may baby boys. Basig sa unahan daghan dito. Pre, nakay kwarta diya, forma tabi. Na, bisag piso, wala gyud. Asus, ako pa dyan laro nimo, indaw. Wala lagi na, di man kakasabot. Kwarta pre. Sakto, kay wa man tay kwarta no. Kwarta na ni duol sa ato oh. Hi baby boy. Uy, Dam, murag nindot lang ito ang kalibutan ron. Uy, kayaga dia. Pre, ikaw na'y bahala dito ah, tubsa ko. Sige pre, paabot lang diha. Pre, 50 ko ah. Ako ray bahala nimo. Dam, Uy, laki kag dila. lagyo ni Dam, basig makatilaw ka ni ron. Uy, lamia na uy. Taysa Dam, nakay budget diha. Hala, unsa tanan naman sa kuha? Pobre? Mura manggugag mga scammer og now. Aro nga. Unsa man, Gina ka? Uy, muram taga-bilyard na. Tara, dito tas payago. Uy, kwarta-kwarta yun ni ron, kining sunod na. Uy, asa naman ni? Tara, tas unahan. Uy, asa naman ni? Dire, kay sipte ta. Uy, kachipa ni mo. Ay, nasa pagreklamo. Uy, tarunga ko ha. Kana pre, siguraduha lang yun nga mo bayad na. Kana pre, isulod pati ulo. Uy, sakita ato, uy. Bago ka mulakaw, ang bayad ha. Wala ba ko'y kwarta? Yate ka, gisulod ba nako pati ulo? Wala kay kwarta? Oh, medyo ko'y kwarta. Wala kay kwarta ha. Taysa, paabuta ko diha. Asa man ka? Oy pre, kumusta? Yawa pre, wa ko bayre. Anak, kalaki ni mo. Yate si pre, ang kargada, asa? Kargada ra. Karon kang bayuta ka. Pre, ang kargada, ambe. Sala pre. Karon lang ka. Balaka naman kwarto. Uy, basta kung saong kwarto ba? Yar, naaray mong gipaabot. Taysa, unsa na? Unsa man? Mubayad ka dili. Nagdaan na maka-shotgun. Unsa man? Mubayad ka? Upabutan ka. Taysa na gud be. Udagan pa oh. Yate mo. Gipusil ko ninyo.